Maayong adlaw. Aniya ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Mihatag ang Kapitolyo og vitamins ngadto sa 600 ka mga empleyado sa Department of Agriculture Region 7. Kiniagig pagsanong sa hangyo ni DA7 Regional Executive Director Salvador Deputado ngadto ni Gobernador Gwen Garcia. Ang DA7 mao ang katambayayong sa lalawigan sa Sugbo sa malampuson niini nga Sugbusug program. Si Sheila Gravines alang sa hingpit nga detalye. Mihatag ang Kapitolyo og vitamins alang sa 600 ka mga empleyado sa Department of Agriculture sa Central Visayas. Gitunol ni Gobernador Gwen Garcia ngadto kang DA7 Regional Executive Director Salvador Deputado ang maong mga vitamins niadtong Martes, Hulyo 13. This afternoon, nalipay kayo ta kay gi-approve ni Governor Gwen Garcia ang atong hangyo nga kung dunay available nga vitamin C ang province, mangayo ko kay akong i-share pod sa atong mga DA employees sa region kay usag yun sa atong concern kaayo kay ang atong mga empleyado sa regional office day in, day out wa gyud palta nga mo interact sa atong mga farmers and fisher folks all over the region. Mauna nga makinahanglan sila o kanang ligon nga resistensya, especially karon nga nanay COVID, no? Mitabang usab ang DA7 sa Kapitolyo sa pagpatuman sa programa niini nga Sugbusog tungod kay ang ilang buhatan man ang nagsupply sa mga binhi sa mga utanon nga giapod-apod sa Kapitolyo ngadto sa kalungsuran ug mga dakbayan. Kana nagpaila lang na nga gi-recognize sa province ang atong humble contribution po sa atong mga programa sa probinsya, especially sa atong programa sa pagkaon. Samtang gipahibaw ni Deputado ang gobernador nga kadtong luna sa Cebu Technological University, Barili Campus, nga gamiton alang sa coconut nursery, gamiton usab alang sa livestock nursery. Matod ni Deputado, dungagan nila ang ilang gihatag nga mga manok, baboy ug baka ngadto sa probinsya sa Sugbo nga maoy initial stock sa livestock nursery nga ipahiluna sa City U Barili. Kamay mo provide sa stocks o ubang technical needs and then ang province na mo maintain. That will be the nursery sa province sa coconut o sa livestock. Kaya ang ato kung naandan sa una, ang atong coconut, ang atong livestock, tuwa sa Bohol. So, atong time nga wala pa'y pandemic, dili problema ang paglabang. Pero karon paglisod na mo ng kinahanglan na diri pod sa Cebu na natay kaugalingon. Atol usab sa pagbisita ni Deputado sa Gobernador, gihatagan usab sa direktor og punuan sa Sweet Magnolia Katimon nga klase sa mangga nga plano nila nga padaghanon dinhi sa Sugbo. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Maukadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Subscribe ug i-follow ninyo sa kanunay ang Sugbo News Facebook page ug YouTube channel. Ako si Katrina Kovalik. Maayong adlaw.